kagawasan. Praise God. Salamat sa atong Ginoo mga igsoon. Ay atong ipahaluna ang atong mga kaugalingon. Ining taknaa sa kabuntagon. Praise God. Tibuok nato nga igdulog. Praise God. Atong ablihan ang atong mga Biblia mga igsoon, Book of James chapter 2. O sa Santiago mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Amen. Chapter 2, verse number 12, 13, and 14, mga igsoon. Samtang nagbarog mo ato ning basahon sa dayag mga kaigsuonan, 2:12 ngadto 14. Pagsulti o pagkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga hukman sa balaod nga naghatag og kagawasan. Kay ang Dios dili maluoy inighukom niya sa tao nga wala maluoy sa uban, apan kaluoy ang kaluoy mo patigbabaw gayod sa pagsilot. Hallelujah. Mga igsuon, unsay kapuslanan, tanan mo ingon kapuslanan, kung an usa ka tawo mo ingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Pananglit may mga kaigsuunan nga nagkinahanglan og biste, walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-iong kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Pagsisinina kamo og kaog maayo, kun dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan. Verse 17, ingon niini ang pagtuo. Patay kini kung dili ubanan sa buhat. Tanan mo ingon, praise the Lord. Verse 18, apan dunay mo ingon, ikaw may pagtuo og ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat, og pakitaan ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Palakpakan nato ang pulong sa Dios. Pwede bag mo lamano kasi mo katapad, igna nga pakitar ako sa imong pagtuo. Kay pakit unta ka sa akong pagtuo. Gamanan og balaan nga Dios nga among gialagad, nagapasalamat kami kanimo ning taknaa sa kabuntagon o Dios. Panalangini ang tibok nimo mga katawhan niya kaming tanan para magapaminaw sa imong mga pulong ginamit ang imong ubos nga alagad. Panalangini kaming tanan o gituuhan namo o Dios samtang kami maminaw gamiton nimo ang imong ubos nga ulipon magapanlihok mong taliwala Ginoo, ikaw mag-bless ka namong tanan, dili mahimong latagaw ang una Ginoo sa kataw kundi kaming tanan amahan managkausap sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Kanimo o Dios ang himaya, kanimo ang kadungganan, gamitan in Jesus name. Amen. Tanan mo ingon amen. Praise God. Makapanlingkod na mo nga igsuon ko og magadumala ako sa pagtulunan mga pulong sa Dios alang kanatong tanan ning orasa kay ang pulong sa Ginoo para mangyud natong tanan. Amen. Amen. Ang pulong sa Dios para natong tanan. Busa kung niya ta sulod sa simbahan kinahanglan nga isentro nato ang atong panguna-una
mga kaigsuunan, kay ang buhaton sa kaaway nato, basta naa na ganita, maminaw na ganita siya mga pulong, ang iyang buhaton nato, gusto niya nga dili gyud ta maminaw, gusto niya nga magawas-gawas ta, gusto sa yawa mga igsuon ko nga wala tay makutlo sa iyang mga pulong igsuon. Muuli ta nga wala tay balon, gikinahanglan muuli ta nga panalangin mga kaigsuon. Kinahanglan manguli tang tanan nga magdalata og panalangin nga langiton. Shall we say praise the Lord? To bring this meeting faith. Praise God. Require action. Praise God, praise God. Okay, sound check. Faith requires action. Ang tanan ko no mo sundog mo ingon be, faith requires action. Laman ay mong katapad, igna pagtuo, gikinahanglan ang buhat. Kung naay pagtuo, kinahanglan makita sa buhat. Faith requires action. Everybody say requires. Kasabot na taon, sibot pasabot anang faith. Ang faith, pagtuo na siya. Ang action, o sa man na siya? Hello? Naminaw mo diha? Tagaulay, naminaw mo diha? Napamay na sa gawas. Panulod mo tanan mga igsoon. Kasabot na sa faith. Ang tanan maingon faith. Ang tanan maingon action. Ang faith, mao na siya ang pagtuo. Ang action, mao na siya ang buhat. O sa may tungaan ang atong giwali karon. The word requires. Unsa may buot pasabot sa require. Ang buot pasabot sa require mga igsuon, buot pasabot need. Buot pasabot ang word nga require essential. English gyapon na, pero mas masabtan na tugdugang. Ang pagtuo, kung walay buhat, dili magsilbi. Ang need sa pagtuo, kinahanglan na ibuhat. Need. Everybody say need. Ang tanan maingon essential. Ang tanan maingon vital. Ang tanan maingon necessary. Ang tanan maingon requisite. Kana tanan nga word, nagtumbok na sa gitawag require. Nasabtan na ninyo mga igsoon. Muna nga gi-explain pag maayo ni Apostol James nga ang pagtuo nga walay buhat patay. Busa magdumala ko mas mga igsoon sa minsay. Faith requires action. Ang pagtuo nagkinahanglan og buhat. Dili pwede magbulag mga igsoon. Dili pwede gignon kag minyo ka unya wa kay asawa. Maguban-uban jud mo ana. Ang gisgutan mga igsoon, Brother Aquin, kusog-kusog na yung tingog brad ni abot man diri. Ang imong pagtuo mura bag asa na ma-operator na to ani oy. Ang pagtuo, abi ninyo ang pagtuo, ignaig mo katapad ang pagtuo. Igna nga na ba kay pagtuo? Sige, kuan mo, taka mo tanan pa ni katug lagi hawirig nga naa ba mo pagtuo?
ang imong katapat na kay pagtuo. O sa may tubag. Na. Igna dayon nga pakitai kuno ko sa imong pagtuo. Kay pakitaan tapog ka sa akong pagtuo. Subot pa sabot ani dili hinambugay ha. Dili hinambugay. Kun dili isig pakitay. Nakasabot mo mga igsoon? Tagay ragbangko ingkod ra. Okay. Buti pasabot pag magisgot ang pagtuo, kinahanglan makita sa atong kaugalingon. Faith requires action. Magpakita ita. Mahibalaan nimo ang tao kung naay pagtuo, kanang pagtuo nga tinuod kay makita sa buhat. Daghay mga tao nagpaila sa ilang relihiyon pero di mao ang mga binuhatan. Pero kung ikaw na'y pagtuo, bisag wala ka magpaila sa imong relihiyon, makita sa imong maayong binuhatan. Palakpakan nato ang Dios. Palakpakan nato ang Dios. Sa challenge mga igsoon sa Amerikano, sa atong guest from California, sa Davao City mga igsoon, tulo ka adlaw, tulo ka gabi nga wali. Mahibalaan ko nun mo ng mga Kristohanon nga walay Holy Ghost. Mahibalaan nimo ang Kristohanong walay Holy Ghost. Kay mosod ko nun nagsimbahan, manghingo ko ray trabahos ko. Ting simba na, manghingo to. Ting simba na, tigpaminaw na pulong sa Ginoo, mao pa itabi. Palakpakan ko nun na ito nga ito Ginoo. So, nagisgot ang mga kaigsuunan ko og Holy Ghost. Nagisgot ang mga igsoon. Abi nimo, ang balang espiritu, kung naa sa tao mga igsoon ko, sincero ka nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Kung naa kay balang espiritu, malipayon ka, maminaw sa pulong sa Ginoo. Palakpakan nato ang Dios. So ang pagtuo, mga igsoon, importante makita sa atong kinabuhi. Usbo nako, ayaw ipanghinambog ang pangalan sa imong relihiyon. Kay daghan na sa kalibutan karon. Hinambugay sa simbahan. Pero wala nila mapahinambog ang ilang pagtuo nga naabay buhat diha sa tubangan sa Ginoo. Oh, matod pa sa tong gibasa ha. Pakitay ko sa imong pagtuo. Lahi karon unsa imong relihiyon, unsa imong pundok nga grupo sa relihiyon. Isig pa si garbos diri na yung relihiyon. Pero sultihan kamo kung kamo ning takna, wala og dili pwede nga magpanghinambog ka sa imong relihiyon. Gikinahanglan madunggan sa mga tao. Pakita ko sa imong pagtuo, kay pakitaon ta ka sa akong pagtuo. Kining pagtuo uban ang binuhatan. Palakpakan nato ang Dios mga igsoon. Unsa daw ang pagtuo? Requires action. Faith requires action. Everybody say praise the Lord. Nagwali ko kagabi mga igsoon sa live broadcast. Ako nang gilitok igsoon ko nga matod pa nako. Bisan naa pa kasulod sa Pentecostal nga simbahan. Dili pwedeng pawit-awiton ka, dili pwedeng pa-MC-hon ka, dili pwedeng pasuling-suliron ka, dili pwedeng mga igsoon ko mag-special song ka, dili pwedeng magwali-wali ka, nga ang imong binuhatan sukwahe sa pulong sa Dios. Pagsulti na ko na dagay comments ang lupad. Ay sila grabe naman pa. Ay dili pwede oy. Kitang naglingkod diha gusto tang madasig. Kitang naglingkod diha gusto tang mamatarong. Unya tindugan ratas mga buang nga tao mga igsoon. Bautismado ba ako pastor? Nangalagad ba ako sa Ginoo pastor? Mo pay pag-abot sa simbahan niyo mo ingon pastor, mo special sungko. Daghag uyab.
Kanang laay. Pastor, pwede ba ko mo testimonyo mo exhort? Kay maayog yung Ginoo, pastor, na ay kabit. Shame on you. Kamu naglingkod bisag ingana lang ta. Nagkinahanglan matudluan ta sa pagkamatarong. Bisag ingana lang ta. Gusto ta magkinabuhi sa pagkamatarong. Shall we say praise the Lord? Nangandoy man ay kang muawit sa Ginoo. Nangandoy man ay ka mag-imsi. Nangandoy man ay ka magpagamit. Tarunga ang imong pagtuo uban ang maayong mga binuhatan. Arang dasiga pag muadtog simbahan, sister. Hallelujah! Pag na pastor mo tanaw, praise the Lord, pastor! Pero tanawang mga binuhatan, sukwahi sa iyang pagtuo. Kinahanglan dili magbulag ang pagtuo sa imong binuhatan, mga igsoon ko. Faith requires action. Faith requires action. Usa may makita sa mga taong nangalagad sa Ginoo. Usa may makita dapat sa taong nagsimba sa Ginoo, adunay pagtuo sa Dios. Number 1, mga kaigsuunan ko, kung imong nauna-unaon ang pagtuo nato sa Ginoo, kinahanglan unang-una makita diya sa atong mga binuhatan. Moray gisulti sa atong Ginoo, kinahanglan dili na magbulag, mga kaigsuunan. Because faith, sa English pa ni, faith is an action word. Unsa daw ang faith? Ikatong nang eskwela be? Kay balo ba mo sarang verb? Usa man kuno ng verb eh? Iksamon ta mo ron. Usa man kuno ng verb? Katong nang eskwela. Verb is an action word. Unsa mo po ng noun? Kanay katubag yun mo ba? Murag wag yun mo ka-absent sana ba? Ang faith daw sa English na ha, faith is an action word. Sa Bisaya pa na, Bisayaon ko na to na. Ang pagtuo, action ko na ang apulong. Brother Kip-Kipan, ang pagtuo ko no, sa manang aksyon. Buhat nga pagtuo. Naay binuhatan ang pagtuo. Dili pwede sinurina mo ingon tag naatay pagtuo. Unya, dili makita sa buhat. Because faith is an action word. Palakpakan nato ang atong Ginoo, mga igsoon. Kusog kay mo hallelujah simbahan. Pero pag uli, kusog po kay mangyawa. Sukuhin na na. Amen? Amen? Sige, tagwali. Ayaw na mong pamalikas. Dapat ilitok sa atong mga ngabil ang pagdaig sa atong Ginoo, ang pangalan sa atong Ginoo, mga igsoon. Importante nga makasabot ang matagos sa kanato. Minahal nga mga igsoon, unsay kapuslanan sa pagingon kanato. Nga adunay pagtuo, kung kini dili ninyo mapamatud-an, pinaagi sa inyong mga buhat, kana nga mga mata nga pagtuo, dili makaluwas ni bisan kinsa. Dili day, nay pagtuo way problema. Ako nay pagtuo way problema. Kamong tanan nay pagtuo walay problema. Tanang mga tao nay pagtuo walay problema. Ang pinaka problema ana kung ang imong pagtuo walay binuhatan. Kay matud pa sa atong gibasa, kining pagtuuha nga way binuhatan dili makaluwas kanimo. Nagdahom ra ang tao ana. Amen. Amen. Nagdahom ra ka nga luwas na ka. Tungod kay naa kay pagtuo, mga igsoon. Don't tell me about your faith.
Ayaw kong sulti nga naa kay pagtuo. Igo na makahibalo ko nga naa kay pagtuo kung naglakaw ka sa kabubuton sa Ginoo. Palakpak sa kamot kung nakadungog mo ana. Oy, pwede na dahil ko moingon nga ako nagtuo mo ko sa Ginoo. Na ako'y pagtuo sa Diyos. Pwede dili na nimo iingon. Pag makitaan ka nagkinabuhi, uyon sa kabubuton sa Ginoo. Ang tao na mismo moingon, nagtuo ni Ginoo ba? Kay lahi ng binuhatan kaysa mga taong walay Diyos. I'm speaking to you about faith. Pero ang pagtuo nga walay binuhatan, patay mga kaigsuunan ko. Kitang tanan nga naminaw karon, palumbaan na ita. Dili pagpanghambog nga kita ming tuo sa Dios, kundili palumbaan na ita sa pagsunod unsa ang pulong sa Ginoo. Kay ang tinuod nga nay pagtuo sa Ginoo nagatuman sa kabubuton sa Dios. Ayaw pagsultibahin sa imong pagtuo. Ipakita ka na nga naa kay pagtuo mga kaigsuunan ko. Shall we shout praise the Lord? Shall we shout praise the Lord? Palakpakan nato sa makaw sa pangatong Ginoo. Naigiingon mga igsuon. A healthy faith, ang tanan mo ingon healthy faith. A healthy faith, gusto ba mo healthy? Kisay gusto piskay panlawas bitaw sang kamot? Basta may tag-healthy, nindot ka na ba? Kay ang healthy magod nga tao, gusto ni mong buhaton, mahimo ni mo kay kuan man ka kanang sa man ang healthy sa Bisaya? Ha? Baskog, himsog. Pero kung dili ka healthy, nagsigir kag katog. May bala nimo ning mga tao nga dili healthy kay magsigir nagkatog. Sila katog. Bisag dili panahon sa ingkatog, matuog yun na nga naman. Kay unhealthy. Pero kining mga tao nga healthy, daghan kay makuano mahimo. La taod-taod to dito nagtalom kamatis, taod-taod nanilhig, taod-taod naglaba, taod-taod mga di kay mutang tuyok-tuyok pinaghang kay trabaho. Luto din luto dito, ala taod-taod to alito sa kusina, taod-taod gawas na po kay nanilhig nang laba. Pero kining mga tao, mga igsuon ko nga gipang malnourished na, gapundok ang labhonon, ang plato way hugasay, gipang langaw. Tanaw nimo way ligo, tanaw nimo way sudlay, ang panagway lustay kayo. Gitawag nag-unhealthy. Amen. Amen. May nindot nga kinabuhi, lawas, kinahanglan nindot kayo, kanang healthy yun, no? Baskog. Praise God. Sa pagtuupod nato, gikinahanglan nga healthy dapat ha. Amen. Dapat ang atong mga pagtuo healthy. Matod pa mga igsoon sa kasabi, quotation mga igsoon. Matod pa. A healthy faith. Really, tuko na tong tanan. Sige daw. Kusga. A healthy faith is one that has aligned in word, thought, and an action. Ang himsog kuno nga pagtuo naka-align. But pasabot. Nakasubay. Diya mga igsuon sa pulong, ang usa ka himsog nga pagtuo mao ang usa ka nahiuyon sa pulong huna-huna og imong aksyon. Naka-align, alignment siya. Kung healthy ang imong pagtuo, mo na nga healthy kag pagtuo, moampo na ka. Pero malnourished ang iyong pagtuo, dahil ba pagtuong malnourished, luyahon na, wa na'y ampo ay. Oy! Mga pagtuong mga luya na, di naganahan mo basag Biblia. Ang mga luya nagpagtuo, mga igsoon, ang gusto ana, maritis-maritis na lang.
ang mga luya nagpagtuo, di na naganahan mo atong simbahan. Ang mga luya nagpagtuo, mga igsoon, but pasabot, unhealthy na. Panahon sa pagdaig, gikinahanglan pasugoon nga mupakpak sa kamot. Kinahanglan ignon pa nga, manlood na mo ba? Kadugayan ang simbahan sa Davao, ha? Sa mga seminars karon this week, naanay mga simbahan nga wala na'y altar calling, di naganahan mo luhod. Ang gusto nila kanta-kanta ratanan, matod pa sa superintendent, dili nato na batasanon, kay dili na mga batasan sa mga taong nagsunod o gadunay pagtuo sa Ginoo, mga igsoon. Dili man dautan nga magbutang og mga high-tech di sulod simbahan. Pero dapat atong pagdaig, dili po nato himog high-tech. Amen. Pagtanaw sa mga Kristohanon nga, ay, nga professional na, nga engineer na, nga professional na, nga teacher na, nga manager na sa bangko, mga igsoon, nga katapos na profesyon, nga usab ng dinaygan sa Ginoo. Hello. Oy, kung maprofesional tang tanan, maprofesional mong tanan, mga estudyante, kung unsay gitudlo sa pulong sa Ginoo uban sa pagtuo, ipabili na hangtod sa pagbalik sa Ginoo, kay mao nay kaboboton sa Dios. Allah, sa Davao na anak kunoy walay altar calling. Sa Davao area kuno, mga igsoon, na anak kunoy mga Kristohanon dito nga pwede na magpans, mga babae. Ginarebuke na. Gusto ka musunod, mga igsoon, sa Ginoo, undangin ng mga butangan na, kay inirabag kamatay nimo, ikaw rarabay mo atubang sa hukom ni Kristo. O ang hukom ni Kristo, di rabag ka pangutan og Pentecostal ba ka? Di ka pangutan ulon sa kang reliyon na ka. Ang ipangutan na sa Ginoo, mga igsoon ko, nagbuhat ba ka siyang kabubuton samtang niya patas kalibutan? Ang tanan atong binuhatan gina-record sitos giharian sa Dios. Gagmayog dago gina-record na sa Dios. Sakit baya po ng wali po, no? Sakitan ba mo mawalihan mo? Sakitan magaling mga pastor mawalihan po mi. Sa Davao di karon gabing winalihay puro mga pastor binag-angay gab, tinanggalay gis bagang. Basta lagi. Ambot wa pa man mo kasulay tambong og mga pastor kana mga seminar. Basta lagi di ka makaangot, panglaruton lagi ng mga kinahanglan laruton. Dili po sa simbahan, dili paingon nga mubaos pag mis mga membro, oy. Puslan birabirahan, medito birabirahan ko puding membro, dili, oy. Ang ato mga igsoon nga nung iwali nato, sakit magdili, ato gyuning iwali para may sentro maalain ang atong kinabuhi sa kabubuton sa Dios. Dili pwede na, mga igsoon, gahong-gahungan ta. Ang Ginoo mo'y nagsugo na to. Wala ta swelduhig mga tao, wala ta swelduhig mga Amerikano. Apan sultihan ko kamo, ang nagsweldo na to ang Ginoo. Bisag unsang gisulti sa Ginoo, mo yatong tumanon kasi nagbuot aning ministeryo. Amen. Dili na pwede hangyo-hangyo, iwaling kamaturan. Ang tao pag di mo sulod sa kamaturan, pag nag-aanam, nagkawalay ang pagtuo, mahibala ni mo na, kay supakan na sa pagtulunan sa Ginoo. Palakpakan na to ang Ginoo. Ay, paniid bitaw sa ubang magtotoo, mga igsuon, nga ninyo ang uban magtotoo nga. Ingon ang ubang magtotoo nga. Kaning mga Pentecostal basta magwali, kay anong hinahinayon radi ay? Ano sigit-singgitan mangyod? Ano lang pastor, luoy kita naon, ingon ba ang komento ba nga luoya magwali ng ilang pastor diya kay bungkon mangyod kanang sana burak-burak mangyod. Tigli nga buak na ang hapit ang sa tawag dire. Tutunlan grabe gwinalihay pero ang membro ambot kong nakasabot ba na? Grabe ang ilang komentos gawas, mga igsoon.
kining ato manggod, kining winalihay nato, mahinay magmakusog. Importante ang tao kung naipagtuo, dali ra na siya makasabot. Amen? Naanda lang nato ni pagwali ngani kay dinhi ta malipayon. Bisag igno ta hinay-hinay mo kusog ra gyud gyapon ta kay ang kalipay natong pagwali. Wala diha mga kaigsuonan ko nga nay magkontrol nato. Ang nagkontrol nato ang balaang espiritu sa Dios. Nga kung isulti mga igsuon ko ang punto sa istorya pagtulunan, ato gyung i-voice out para madunggan sa tanan mga kaigsuonan ko. Shall we say amen? A healthy faith is one that has aligned in word, thought, and action. Muna'y tinuod nga healthy nga pagtuo. Muampo na kada adlaw. Nagampo pa ba mo kada adlaw? Sultihan ta mo mga kaigsuonan ko. Sa usa ka pulong nga gisulti sa Amerikano, para ni natong tanan, gusto na ko i-relate. Mahimong maluya ka, mahimong dali ra ka ma-backslide, dali ra ka mo adtos kalibutan mga igsuon, dali ra ka madalas kahilayan kung weak na ang imong pag-ampo. Hello. Hello. Mga Kristohanon nga nakadungog karon, gusto ba mo kanunay revival? Gusto ba mo kanunay kalipay sa kadasig sa pagpangalagad? Ampo kanunay, puasa kanunay, ayaw likay ana nga buluhaton, kamaunay mohatag kanato mga igsoon sa kaligon sa atong pagsalig sa Dios. Shall we shout praise the Lord? Another thing, hearing the word gives birth to faith, which is turn causes action that will bring about a change and transformation. Ang pagtuo, everybody say pagtuo. Ang pagpakadungog sa mga pulong nagapatungha og pagtuo. Unsa daw ang ipatungha aning pagpaminaw sa pulong sa Ginoo? Mutungha ang pagtuo. Busa church, gusto ka nga magpabilin nga naa kay pagtuo, healthy ang pagtuo, kinahanglan makadungog kag pulong. Unsa nga pulong dapat nung madunggan, dili chismis sa gawas. Dapat mga igsoon, busugon nato ang atong una-una og kasing-kasing sa pulong sa Dios kay kini magpatungha og pagtuo. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Kusog ka pagpalakpak. Shall we shout praise the Lord? Shall we shout praise the Lord? Magpatungha og pagtuo ang magsigig paminaw sa pulong sa Ginoo. Og kini mga igsoon may hinungdan sa aksyon, magdala og kausaban sa atong mga kahimtangan. Wow, pagkalindot ani. Magsige ditag paminaw sa pulong sa Ginoo, mag-anam kalig-on ang atong pagtuo. O kung mag-anam kalig-on ang atong pagtuo, mga igsoon, magpagawas na siya sa kausaban sa atong kahimtang sa kinabuhi. Gusto ba mo mausab ang kahimtang sa inyong kinabuhi? Kinahanglan mo himsog ang atong pagtuo. Daigo nato ang atong Dios. Kusog nga pagpalakpak mga igsoon. Ang pagtuo maoy buluhaton sa Kristohanon nga makapahimuot sa Dios. For without faith, it is impossible to please God. Gusto na rin mo mapahimuot ang Ginoo sa imong kinabuhi? Gusto ba nato mapahimutan nato ang Dios atong kinabuhi? Kinahanglan natay pagtuo. Uban ang binuhatan. Unsa man ang binuhatan sa pagtuo? Kining binuhatan sa pagtuo mga igsoon, mauni ang atong makanunayon nga pagsimba sa Ginoo. Mauni ang mapadayonon nga pagampo nato sa Ginoo. Mauni ang padayon nato mga igsoon nga buluhaton sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Shall we say praise the Lord? Faith is an action word. Nadunggan ko ninyo? Ang atong gibasa sa Book of James, dili pa hinumbugay og relihiyon. Dili pa hinumbugay mga igsoon ko sa atong kahibalo.
Matod pa sa gibasa nato sa Book of James, isig pakitaay sa buhat sa atong mga pagtuo. Amen. Nakabuhat na bakas pagampo. Ignay mong katapad, nagsugod na magwas buluhaton pod sa pagampo. Nag-apil bakas mga pagpuasa. Naghatag bakag halad og ikapulo. Nagkinabuhi bakas pagkabalaan. Mga igsoon akong giyang yung tanan sa pagpanindog. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Akong gibasa ang pagwali ni Apostol Pedro, wala kaabot og 15 minutos ang wali. Buhat Acts chapter 2, chapter 3. Ang pagwali ni Apostol Pablo, wala kaabot og 15 minutes. Mabasa nimo na sa Biblia, bisa pagbasahon nimo yung wali na. Unsay resulta siyang wali? Perting mo buar, di ba? Naminaw ba mo? Kamu des likod, naminaw mo? Perting mo buar siyang wali. Pero sa konklusyon siyang wali, matod pas Biblia, gisakitan ang mga tao sa ilang mga kasing-kasing sa dahil nadunggan nila ang wali ni Apostol Pedro. O ang resulta mga igsuon sa pagkasakit sa ilang kasing-kasing, miduol sila sa Ginoo. Og miyukbo sila, og naghinulusor sila sa ilang mga sala. Nagpabautismo sila sa ngalan sa Ginoo. Kay human sa wali ni Pedro, sila gayod mingtuo sa wali ni Pedro. Pila ka tao ang naminaw, pila ka tao ang nabautismuhan? 3,000 kabuok. Kita gabalik-balik ta sa simbahan matag Domingo. Nagsigigwali si pahimangno ang pastor kung unsay ang ngayang buhaton sa mga taong nangalagad og Dios. Pero hangtod karon daghan pagyapoy mga kaigsuonan nga wala pagihapon nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ila lamang gihapon gipalabay pikas dalunggan ang mga pulong sa Dios. Niningtak na sa konklusyon, ayaw paabuta nga masakit ka. Ayaw paabuta nga mamatay ka. Ayaw paabuta mga igsuon kung makuhaon sa Ginoo ang imong kusog. Advisor ka mo ingon, Lord, tumano na nako ang iyo. Ulahi na ang tanan. Misisyan na to palihog, aptik mo misisyan. For how many years? Mga kaigsunan, faith requires action. But pasabot, faith demands action. Dili pwede nga magsige ra tag matod pa sa school teacher nga magsige ra tag lingkod. Sige nagpaminaw niya paghuli, wa gihapoy nakatunan. It is a very things we understand in our lives. Nga kung maminaw tas pulong sa Ginoo, makahimo ang pulong sa Dios sa pagpadugang sa atong pagtuo. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Kung ganong naingon ang Biblia makapadugang sa pagtuo, faith is coming by hearing. Hearing through the word of God. Igsuonos muna ko sa pagsulti. Ayaw na paabot na madisgrasya ka, adisir ka mo ingon sa Ginoo, Ginoo, mubuhat nako sa imong gisugo nako. Ginoo, mag-ohon na nako ang kinabuhi. Ulahin na ng tanan church. Samtang baskog patangtanan karon, tinuda ang imong pagtuo. Kaya ang taong hilti og pagtuo, mosunod sa pulong sa Ginoo. Come on, come on, come on. Sige mga kaigsunan. Sige mga kaigsunan, sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, makabatong tag-transformation. Sige amang singin na to. Hallelujah. Apli ang atong altaran mga kaigsunan. The first thing that James tells us about faith requires action. Kanang pagtuo nga
tanan ng binuhatan maunay makapaluwas kanimo higala gigsuon ko. Hallelujah, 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 hallelujah. That's it. Faith without works is death. Hallelujah. Sige, sige, Iglesia sa Diyos. Sige mga Kristohanon, i-apply ang inyong baba. Ang tanan ay bagto. Magampot ang tanan sa Ginoo. That's it. Sige mga kaigsuonan, tuuhan nato karon. Kung lipati manggagkaluya sa imong pagsalig pagtuo sa Ginoo, sige ampo, kusgad ampo, tuon sa Ginoo. Hallelujah.